Mga igsuon ang kinabuhi, duna gyud siya'y katapusan. Mao ni ang gisulti ni Patriarkahob dinhi sa balang kasulatan sa 17 bersikulo 1. Matud pa niya before siya namatay, kaysa ko nang gingon si Job mga igsoon, namatay 140 ang iyang edad. So atong igsoon 47 mubo lang. Pero ang kamatayon mataas bang imong edad, mamubo man, kamatayon gihapon ang ato nga padulngan. Mao ni ingon niya makaigsunan. Ingon pa niya, nahurot na ang akong mga adlaw, luya na ang akong espiritu, og naghulat na kanako ang lubnganan. So niya nata sa babas lubnganan, ingon ni Patriarkahob, kitang tanan gihulat sa lubnganan. Mao na lang nato mga kaigsunan karong adlaw, karong orasa, ang atong igsuon nga pinangga sa Ginoo nga apil usa sa gipakamatyan ni Kristo dito sa Kalbaryo sa krus. Ato siyang itugyan karon nga kamot sa Ginoo tungod kay si Patriarkahob nga bisan pa naalagad sa Ginoo nga nakita nga hingpit siyang atubangan. Ingon pa niya, pagkahurot sa atong mga adlaw, luya na atong espiritu, ang lubnganan naghulat na. Unang kitang tanan gihulat man, pero ning adlaw atong ipahiluna si Brother Jojo nga muuna ka nato alang niining iyahang temporaryong pagpahulay. Dinhi makaigsunan atong masabtan nga ang kinabuhi dunay katapusan. Ingon ni Haring Solomon sa Ecclesiastes 12 bersikulo 7, ang tao kung mamatay, ang iyang lawas mubalik sa abog, while ang iyang espiritu mubalik ngadto sa Ginoo. Munang kitang tanan mamalandong ta, walay makaikyas na to sukmanan sa Dios kay inig human itong lawas nga mubalik sa abog sa lubnganan, ang atong espiritu mubalik ngadto sa Ginoo ug nasayod siya sa tanan sa atong mga kinabuhi mga kaigsunan. Munang agi og bulawanong pagpamalandong samtang kitang naulahi karon nga panahon, mangandam ta mga kaigsunan kay kitang tanan gipaabot jud ni ining gitawag og lubnganan. Busa nini nga takna mga kaigsunan, atong ihatag itugyan ngadto sa Ginoo ang ato nga igsuon karong buntag pinaagi sa atong pag-initiative mga kaigsunan sa committal prayer sa usa nato ka elder. Ang timgas akong hanyoon sa pag-ampo nini before siya ilunod sa iyang temporaryong puloy-anan. Mamalandong ka maigsoon ini nga kabuntagon ato nga ihatag ang panahon para timgas alang sa pag-ampo nini sa kumital mga kaigsunan. Maigsoon. Ako yang yung kahilom sa atong pag-ampo sa ulahing minuto sa atong igsoon. Ang namo nga naka sa langit. Amen. Pagiya ka sa mga butang na imong gihatag kanamo. Sa kaalam na imong gihatag sa matag usa kanamo. Among naibaluan nga ikaw o Dios, Dios nga tag-iya ning tanan. Amen. Amen. Busa ning taknaa. Aniya kami nagabit-bit sa kasub-anan. Apan ana ikaw ngamong dang panan. Dang panan namo ka ikaw ang tagyan ning among kinabuhi. Si Jojo ni pauli na diya sa imong balaang kamot. Ug ayang lawas mapauli sa iyo ta. Busa ning orasa. Masakit man nga mo nga bation. Apan ikaw Ginoo, muhatag kanamo og kasulbaran. Aniya kami magtugyan among igsoon. Amen. Isa na mo ang among mga kamot, alang sa ilanan sa imong pagdawat kaniya. Amen. Pagdawat sa imong gamhanan kamot. Sa diin nga kamot, mao'y magadawat kaniya, santag siya. Magapanaw na diha, padulong kaniya. Pakamayo ha siya, gawata siya sa pinaagi sa imong gugma. Amen. Amen. Ayon ang gugma, musana yantod ka namong tanan nga paabot pa kasama ni ini nga sitwasyon. Amen. Amen. O Diyos, aniya nga mong paghangyo kanimo. At kami mga nagtambong karon. Amen. Imong hatagan sa maing panguna-una aron makita namo nga ikaw tagyan ning tanan. Amen. Salamat o Diyos nga ikaw kanunay nakatubag sa mga pag-ampo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. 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 Mga igsuon katong modayong ini ato siya nga ilunod sa iya